Atong takna dinhi sa EWR 8 minutos ang nakalabay sa alas 7 sa kagabhion. Sa Proverbio 14:12 nagaingon, adunay dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo, apan ang katapusan niya na mao ang dalan sa kamatayon. Gusto ba ikaw mahibalo sa matuod nga kamatuoran? Pamatia ang programa Lintunganay sa Kamatuoran. Lintunganay sa Kamatuoran. Ania ang imong kapaglaom. Dalaygon ang atong Ginoong Dios nining taknaa sa kagabhion kay iyang gihatag kanato ang lugway sa kinabuhi. Good evening Toledo, good evening Philippines, good evening world. Welcome sa atong programa Lintunganay sa Kamatuoran. Aniya na sa bang inyong evangelist makikuban kaninyo sulod sa usa ka oras, Evangelist Rusty Daguhoy nga magapahat kaninyo sa pagtalinghog sa pulong sa Dios pinaagi sa ato ang programa dinhi sa kahanginan. So nini gabi akong pangumusta o gina-welcome ang atong tanan nga mga kaigalaan o mga kaigsuonan nga nagapaminaw sa atong programa Lintunganay sa Kamatuoran. Mayong gabi sa tanan nato nga mga kaigsuonan, ilabi na dinhi sa lalawigan sa Toledo, ilabi na sa atong pinalanggang presidente sa atong asosasyon, si Brother Ronnie Mendez. Mayong gabi nimo diha President, uban sa imong mga mahal sa kinabuhi o sa imong mga silingan, ilabi na ngadto sa mga Aurita family. Mayong gabi nila ni Brother Boy o Sister Linda o sa iyang mga kabataan o mga apo. Mayong gabi yung tanan mga pinalangga nga makigalaan makigusunan. So nini nga gabi ato ginapanimbaya usab ang ato tanan nga mga kagalaan o mga kaigsunan, ilabi na dinhi sa Dakbayan sa Toledo. Ang atong mga higala nga mga driver, ato usab nga mga higala nga mga negosyante, mayong gabiin yung tanan diha. Og sa tanan nato nga mga kahigalaan nga padayon sa ilang pagpanihapon karon nga gabi. So ginapangumusta nako ang tanan. Naot nga nakita karon sa mayong panglawas ug ilabi na usab sa atong mga suki nga matigpaminaw dinhi sa Luray, man gabi tanan taga Luray. Og diha usab sa Captain Claudio, mayong gabi og sa Sangi, mayong gabi tanan taga Sangi. Ilabi na gayod ngadto sa ato nga mga kaigalaan mga kaigsunan nga naga-subaybay sa atong programa Lintunganay sa Kamatuoran. Nya may gabi usab ngadto sa ato nga mga pinalangga nga mga kaigalaan mga kaigsunan, ilabi na sa atong mga kaigalaan mga kaigsunan nga nagasunod sa atong programa dinha sa Ibo. May gabi tanan taga Ibo diha sa Bato. Ilabi na gayo diha sa mga lakang-lakang family. May gabi inyong tanan diha. Mga lakang-lakang diha sa Luok, Bato, Toledo. Unya may gabi usab ngadto sa atong mga kaigsuonan diha sa Awihaw, ngadto sa Sitio Muhon. May gabi ngadto sa mga Mag-Aso family o ngadto usab sa atong mga kaigalaan mga kaigsuonan, ilabi na gayud sa atong mga kaigsuonan nga nagasunod ni atong programa dinha sa Bato. May gabi tanan taga Bato sa mga Destacamento family. Nato nila Brother Danny Destacamento, may gabi ninyong tanan diha og ilabi na usab ngadto sa ato nga mga suki nga matigpaminaw dinhi sa tibuok Dakbayan sa Toledo o ngadto sa atong mga pinalangga nga makagalaan mga kaigsuonan, ilabi na gayud sa atong mga pinalangga nga makagalaan mga kaigsuonan diha sa Pinamungahan. May gabi tanan taga Pinamungahan sa Pandakan og diha usab sa Anupog, may gabi tanan taga Anupog, ilabi na ngadto sa mga Bidasurda family, sa mga Kabante family. Brother Ruel Kabante, may gabiin mo diha og kauban sa tanan nato nga mga kagalaan diha sa Anupog, mayong gabi yung tanan diha og sa mga Pirater family. Og dinhi usab sa Luray, labi na diha sa Sipaway. Mayong gabi nila ni Nanay Ili, kauban ni Ate Gigi
diha sa Sipaway, kauban usab nila ni Nanay Ani, may gabi ini yung tanan diha. Kauban sa tanan nato nga magalaan makigsunan, ilabi na sa ato mga kagalaan nga nagapadayon usab pagpaminaw ni atong programa Lintunganay sa Kamatuoran. Nya may gabi is tanang taga Magdugo, mga kagalaan nato diha sa Magdugo nga nagapadayon usab sa pagsunod sa itong programa, ilabi na ngadto nila ni Brother Robert Susano. May gabi is sa mga Susano, sa mga panugaling, may gabi ninyo diha, o sa mga kahigalaan nato nga naga-subaybay sa itong programa diha sa Barangay Media 11. Labi na sa itong pinalanggang barangay captain diha ni Honorable Larry Alferez. May gabi ini mo diha kap, kauban si mong tibok nga panimalay o kauban usab sa atong mga kahigalaan diha sa Sitio Pandong, Barangay Media 11. Sa mga Juarez family, may gabi o ngadto usab sa mga Baryuga family o ngadto usab sa akong mga paryente diha, no? Adto nila ni Moises Daguhoy, may gabi ninyo tanan diha. Kauban usab ngadto ni nila ni Sister Marilo, ilabi na sa mga Villasencio family, may gabi inyong tanan diha. Og sa tanan nato nga mga kagalaan, makaigsunan nga nagasunod ni atong programa, may gabi og ngadto usab sa atong mga kagalaan diha sa Dumlog. Sa mga Badges family, may gabi is mga Badges. Og ilabi na usab ngadto sa mga Bulanyo, may gabi og ngadto usab sa atong mga pinalangga nga mga kagalaan, makaigsunan nga nagasunod ni atong programa Lintunganay sa Kamatuoran ngadto paingon ta sa barangay Buanoy. Diha sa Buanoy na akong igsuon diha may gabi ini mo diha Brother Kim, kauban usab sa ato nga mga magbubuhat, ilabi na nila ni Ilar Aurita o ngadto usab sa atong mga kaigsunan diya sa Barangay Liki. Mga kaigsunan nato nga mga makugihon kaayo sa pagpangalagad sa atong Ginoo diya sa bukiran nga bahin sa lungsod sa Balamban. Ang ilahang iglesia nga ilang gitrabaho medyo muraog human-human na. So wala usab kini makababag sa ilahang pagsimba ngadto sa buhi nga Dios. Nya may gabi sa mga Pacquiao family o ngadto usab sa atong mga kaigsuonan diha sa Tubigag Manok, Asturias. May gabi inyo tanan diha mga Swansing family. Sa mga Paler family o ngadto usab sa ato nga mga kaigsuonan diha sa Santa Lucia. Akong amigo diha si Brother Dumiligtas, kauban sa iyahang tibok nga panimalay, uban sa mga Ligtas family. Kinirang mga pamilyaha nga murag layo kay ni sa mga ligtas na god, apelido pa lang na ligtas na. So may gabi labi na sa Tuburan nga bahin ang ato nga mga kaigsuonan diha sa Barangay 2 sa Tuburan, duol sa atong iglesia ngadto sa mga Apad family. Apad na o ngadto sa mga Ibo family, may gabi labi na ngadto ni Madam Hinley Ibo, kauban sa atong tanan nga makagalahan makaigsuon nga sunod niya atong programa niini nga gabi. Di kita mo padayon, ako moingon nga alang sa tanan natong makagalaan makaigsuonan nga nagasubaybay sa tibuok nga kalibutan, kun doon na lang tay mga internet, makita ninyo ang atong programa Lintunganay sa Kamatuoran pinaagis sa paglag-on sa inyohang mga Facebook, atong Facebook account, hisgot kini may tungod sa Lintunganay sa Kamatuoran. Ilag-on lang na ninyo mga kapaglaom mo niya, i-share nato ngadto sa atong mga higala, like o niya daghanta nga magasunod ni atong nga programa Lintunganay sa Kamatuoran. Sa dili pa kitang padayon nga tusunahan mga kapaglaom, ako mong gidapit alang sa atong pag-ampo nining gabi, mag-ampo ta. Dios namong gamhanan ninintak nga sa gabion, salamat sa imong pagkamaayo ang gihatag kanamo. Salamat sa imong dakong gugma. Salamat sa imong paggiya ug pag-uban hangtod dining orasa. Kami naghangyo kanimo Ginoo nga pinagis gahom sa balaang espiritu. Mulihok sa among makasing-kasing, paghatag sa pinasahing kaalam nga diin mo'y magabukas usab sa mga kasing-kasing sa imong mga anak o sa ilang mga salabutan aron masabtan ang mensahe nga magapahinumdum sa matag usa nga ikaw
nagatagana sa matag usa ka namo ilabi na gayud sa kinabuhi nga walay katapusan. Panalangin ni imong tanan nga mga anak nintak na sa tanan nga nagapaminaw diha sa ilahang mga radyo, nagtan-aw sa ilahang mga Facebook, kami naghangyo kanimo Ginoo ang pinasahi nga kaalam among mabatnan. Among gitugyan kanimo ang tanan dawaton pinagi sa ngalan ni Hesus. Amen. Buyno mga kapaglaom sa kaawit alang kanatong tanan nini nga gabi. Atong ihatag ang panahon alang sa usa ka kasalanan, hapit nga niya kalibutan halingin tungod sa gahom sa Ginoo. Ang mga butang niining kalibutan mahanaw ang tanan. Ugad dunay mutunga bago ngayuta balang syudad uluyan ang sa katawa. Sila ang napili sa atong namahan kanyang tuman sa iyang kasuguan. Akong igsuon, ikaw ba nahibulong sa atong panahon karon? Gubot bisan na sa kapaingon, apan kini atong nawaton. Kay kini mahanaw sa umalabot nga adlaw, umasa iyang paghukom. Makita ang puluyanan nga matabong, maangkon ang kalipay nga lunlon. Ugad dunay mutunga bago ngayuta balang syudad uluyan ang sa katawa. Sila ang napili sa akong amahan kay nagtuman sa iyang kasuguan. Ugad dunay mutunga bago ngayuta balang syudad uluyan ang sa katawan. Sila ang napili sa atong amahan kay nagtuman sa iyang kasuguan. Ugad dunay mutunga bago ngayuta balang syudad uluyan ang sa katawan. Sila ang napili sa atong amahan kay nagtuman sa iyang kasuguan. Sila ang napili sa
Mao kadtong awit atong napatalinghugan mga kapaglaom nga nagahatag kanato og dako kayo nga inspirasyon sa atong kinabuhi. Magtuman ta sa iyang kasuguan. Usahay man god mga kapaglaom kay ang tao magbuot-buot lang siyang kaugalingon pagtuman. Pandili na mao ang kasuguan sa atong Ginoo kundi ang ila na nga kasuguan sa ilang kaugalingon nga pagbuot. Atong i-recognize ang ato nga mga viewers karon nga gabi. Doon na natay mga 40 kapin ka mga viewers mga kapaglaom. May gabi ngadto ni James Mandalones sa mayong gabi kapaglaom. Greet ko Kristen Mandalayaw nga ako langga nga tuwa puyo sa Mandawi, Cebu. Ay layo ni. Ngadto ni Terence Balataria. Bro, watching Kasoy is the church. Okay, may gabi is tanang taga Kasoy. May gabi usab ngadto ni Ma'am MM. Sa mayong gabi kapaglaom Tatay Rusty, God bless. Okay, daghang salamat usab. Ako mong hangyoon i-share ninyo atong programa ngadto sa atong mga higala nga naga-subaybay sa ato nga program. Alang sa atong tanan nga mga kagalaan o mga kaigsuonan nga paminaw diha sa atong mga radio station, 106.3 ang dial atong EWR Hope Radio. O niya kung doon na mo'y mga pangutana, mga greetings o komentaryo, ipadala lang yun din sa atong programa. Kaya atong programa usa ni siya ka oras kada Domingo sa alas 7 sa gabi hangtod sa alas 8 sa gabi. Ato nang pagtagad mga kapaglaom kana mga pangmusta ninyo ngadto sa inyong mga mahal sa kinabuhi. Padala din ang atong text line inyong bati. Ako ipabot diha kaninyo 0975 844-945. Usbon ako ang atong numero. Text line na to 0975-844-945. 45. Mo ni siya ang atong numero. May gabi ngadto ni Eljera Kaisar. Good evening kapaglaom from Gihulngan. May gabi sa tanan taga Gihulngan. Ngadto sab ni Vice Nissan Nieras, June Nieras. May gabi ini mo diha Vice. Usa ni sa mga Vice President sa ato ang CAM. Sa ato ang CAM, ang kahulugan sa CAM, Cebu Adventist Motorriders Ministry. Usa ni sa ato nga mga Vice President. Shout out ko Vice Rusty Dags. Okay ka, shout out na nga to sa atong mga tanan nga mga riders nga naga-bisita kagahapong adlaw diha sa Kulunaga sa pagpakig-uban sa pagsimba sa atong mga kay gisuunan diha sa Kulunaga adto sa mga Perolino family. May gabi sa tanang Taganaga, mga Perolino family. Kusayod nga sunod mo sa atong programa. Ingon pa ni Vice Junieras sa mayong gabi Vice. Okay. Usa mong punta sa mga Vice President niya ng mao nga grupo. O niya atong mga pinalangga usab nga mga naghugpong sa ilahang puwersa sa pag ayuda sa atong mga masakiton o kasing-kasing nga mga kabataan. Ang ato ang Heart Warriors Cebu Club Philippines kahiusa alang sa abag pagbisita ngadto sa atong mga tanan nga mga higala. Mayong gabi ngadto ni admin Marilyn Lesson Bulo o ngadto usab ni Ma'am Charlene Perulino. Mayong gabi ni mo diha nas Lagtang Talisay. Mayong gabi. Ako mo hangyoon nga ipahat ni atong programa ngadto sa atong mga pinalangga nga mga kaigalan. May gabi ngadto sa tanan taga Don Salvador, Negros, Diaz Escalante, Hinubaan. May gabi
Labi na nga to sa Bacolod. May gabi sa tanang taga Bacolod. Diya sa Uringaw, may gabi sa mga Uringaw nun. Ilabi na sa atong mga kaigsuunan diya. Kung nailhan diya si Brother Enrique Panlaan. Kini si Brother Enrique Panlaan, gikan ni siya sa Barangay Anupog. Niya to alang na nimuyo dito sa Barangay Uringaw tungod kay naka kuha sa nigpwesto dito. Marag akong tanaw ni tawhana usa ni sa mga asindiro diha sa Negros. Brother Enrique Panlaan. May gabi usab ngadto ni Brother Marcelo Panugaling diha sa Kabituunan o sa mga Romulo family. May gabi inyong tanan sa mga Romulo family. Hayop nga malipayon ta nga nagapadayon karon sa pagsunod sa atong programa. Ato makaigsunan diya sa sudlon nga bahin, diya sa Tungkay, diya sa Pangamihan, o diya sa Barangay Kasoy, sa uban nga mga dapit diya sa New Bukaw o Old Bukaw. May gabi ini yung tanan diya. Aper ug luwer man siguro ning Kasoy. Tulanin tawgon og aper og luwer kay na may bahada diha na poy subida. Ato nang mausa ni sila. May gabi ngadto ni Ma'am Marilyn Canada Bulo. Listen diha. Canada din siya. Nagtan-aw siya sa programa karon. Diha sa lalawigan sa Bohol. Murag naa ni siya sa Bohol sa Sagbayan. O wa ko masayop murag naa ni siya sa Sagbayan, Tubigon. Naa ni siya karon diha tungod kay usa sa ilahang mga relatives, marayang uncle nga ni panaw na. So condolence ngadto sa pamilya, ilabi na sa pamilya nga natungdan. Wala man ko makakuha na ni unsa ni nga pamilya ilahang. Basta kay nahani diha sa Bohol, no? Padayon ta mga kapaglaom ni gabi samtang atong hisgutan gamay, recap gamay ang niagi. May gabi ngadto ni Marshall Sunny Tabay Ikunas dias kan Tabako. May gabi ni mo diya Marshall uban sa imong tibok nga panimalay, labi na sa mga Repuela family. Tanaw sila karon gabi sa ato nga programa. Good luck sa ato ang week of prayer gihimo diya sa Sangi Sangi Church nga magsugod karong gabi una. Murag 1 week ni siya nga kay week of prayer man. Sa kanisimana yun ni siya nga programa. So sa nagpadayon sa paghiusa sa ato nga mga kaigsuunan mga kaigalaan nga sunod usab nining mao nga programa. Nanatay mga 70 kapin ka mga viewers mga kapaglaom. Kana 70 kapin ka mga viewers ako mong gihangyo nga inyo nang share ang inyohang live dia ngadto sa inyong mga higala. Like, share sa atong mga higala aron nga magkuyog ta o mag-uban ta ninyo sa kauras daghan ta nga mag-uban mga kapaglaom. Now, ang niagi nga paghisgot nato, naghisgot ta atong gidiskubre kung asa dapit ang impierno. Daghan mga tao nga maghuna-huna karon, yang nangamatay may impierno na. Gani abot lang og tinuod po ni sa lahi man po pagtuon sa tao. Kay usa sa akong amigo ambot og unsa pod ang iya natun-an sa Biblia. Gikan man ni siya sa Kristohanon nga pundok as a Seventh-day Adventist. O niya nabalhin siya ngadto sa Yawi. Yawi na ni siya karon. Ang iyahang huna-huna may tungod sa impierno na nagyod. Apan sukwahi sa atong paghisgot to niaging ang impierno, wala pa kini mangyutaa mo himuon nga impierno.
sumala sa itong pagdiscovery. May gabi nga ito ni Junard Ramos, mayong gabi Brad Rusty from Balamban. Na siya Balamban karon. Liki man ni sila. Okay, sa barangay Liki ni nga simbahan. So ako ninggi shout out ang atong mga higala, mga igsuon nga negosyo, maring negosyante ni sila. Bali-balihan ang inyong mga litson manok diharon din na mapaig mga kapaglaom, no? Ay kalimting kining inyong evangelist tilaw sinig manok litson. So padayon ta mga kapaglaom. Atong mahisgutan nga sa recap nato nga paghisgot ang pagdiscovery nato sa imperno dili na ana kundili wala pa. Murag di kay masabta, no? Atong i-clarify, wala pa ang imperno. Kay ang imperno 2 Pedro 3:10 kini mang yutaa mo'y sunugon. Malakyas 4 versikulo 1 lahos sa versikulo 3 kini gyapong yutaa mo'y sunugon. Unya ang paigon ani kadtong mga taong mga palabilabihon sumala sa libro ni Propeta Malakay. So kung naamay naghuna-huna karon o naamay pagtulunan nga sumala sa ilang doktrina ang imperno naana unya ang nangamatay nga mga taong dautan to anas imperno langoy-langoy na sukway na sa Biblia. Unya ang mga tao nga naga huna-huna nga dili kay sila dautan na pa sa purgatorio ug ang mga taong maayog batasan kinaiya balag marites gamay basta kay langit na ang ilaha nga direction sumala sa pagtuon sa uban. Apan ang Biblia nagpahayag nga kon kanang dapit sa imperno, dapit sa langit, dapit sa purgatorio, kung naana na siya karon kining langit na namang yun na noon kay sumala sa Juan 14 1, 2 ug 3 nga siya moadtog mag-anda magluna. So nana gina siya pero wa pay nakangadto kay ingon sa unang Tesalonika 4 versikulo 13 wala may mga nangamatay nga naguna. Ang mga buhi sa di sad muuna dito. Magdungan gyud na inig kabanhaw sa tao. May gabi ingad to ni Ma'am Ikit Albufera Tapiri. Siya, good evening kapaglaom Raste. May gabi ini mo diya sa barangay Media 11 diya sa Sitio Pandong Bato. May gabi usab ngadto ni Martin diya sa Naga Balamban. Siya, good evening Brad Rusty Daguhoy. May gabi usab usa ni sa ato nga mga miyembro sa Heart Warrior Philippines Club nga dana sa siya pagbati may tungod sa pagpahat sa iyang panahon ngadto sa pipila nato nga dunay mga balatian. Ay ato lang yan po sa Ginoo mga kapaglaom nga tabangan ta ani atong mga handom ug tinguha para sa atong mga higala. Bueno, ato ipadayon mga kapaglaom nga ang inferno kon hukom ang atong hisgutan nga naanay na imperno dili mo balik ang Dios ning kalibutan na sumala sa pangadyon. Tungod kay kon doon na imperno niya mo balik siya inguman ang Dios nga sa pangadyon nga muanhi siya ron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. So di ni nato kayo masabtan sa ato lang gyud nga pag tukib niini. Bisan ato pa ni siya nga balik-balikon di kini masabtan sa kadaghanan. Karon nga gabi ang suhitong atong hisgutan naghisgot kini mahitungod niining ang pinakataas nga bakasyon.
o kanus-an ni kutob, pila ni siya kaadlaw, ato ning mahibaw-an sumala sa atong pagtuon. Now, ang Biblia naghisgot mahitungod sa gitawag milenyo. Daghan mga tao nga wala kay makasabot aning milenyo. Kay ang pulong milenyo gikuha man gikan sa Latin nga pinulungan. O Latin. O niya ang mille, tawag siya og usa kalibo. Ang anom, mao na siya ang gitawag og tuig. But pasabot nga ang Biblia nagsulti mahitungod nining usa kalibo ka tuig. Matud pa sa pinadayag kapitulo 20 bersikulo 1 ug 2, ang pangutana, unsay kahulugan sa pulong milenyo? Ato ning basahon mga kapaglaom. Kung naamoy Biblia diha, sundi ko ninyo, basahon nato ang libro sa pinadayag. Pinadayag ni Bugna 20 bersikulo 1 og 2. Nya may gabi is tanang tagagihulngan, ilabi na diha sa Bulado, ngadto sa mga Tokero family, o ilabi na usab ngadto sa mga Bindanilio family, Acabo family. Ilabi na ngadto nila ni Ma'am Carmelita Acabo. Atong basahon makapaglaom ang libro sa pinadayag. Gisulti din ni si Juan Revelador. Di ni nato siya sayangon ang gisulti ni Juan Revelador. Niya atong basahon. Pinadayag kapitulo 20 bersikulo 1. Unsay gisulti dinhi ni Juan Revelator. Matod pa niya nga kining libros pinadayag, kung gipadayag, nakita kini niya nga sayang pagkabilanggo. Sayang pagkabilanggo dito sa Islas Patmos, mauni ang iyang nakita mga kapaglaom. Atong basahon. Usa ni siyang nakita o gihisgutan kining libruha sa pinadayag 20 bersikulo 1 og unya akong nakita nga gikan sa langit nanaog ang usa ka manulunda nga sa iyang kamot diha ang Yahweh sa bungaw sa kinahiladman nga walay kinutuban og ang usa kadakong talikala bersikulo 2 og iyang gidakop ang dragon, ang karaang serpente nga mao ang yawa og si Satanas, og iyang gigapos siya sulod sa usa ka libo ka tuig. Mao ni siyang usa ka libo ka tuig. Gitawag siyang milenyo. Og atong susihon mga kapaglaom, ang pinakataas nga bakasyon nga ato karon hisgutan, kadang bakasyon sa trabaho ug tuwa ka sa laing nasod, murag naar ka din his mga pinakataas ng 3 ka buwan. Kasagaran gid uban murag usa ka buwan og tunga. Nyari sa kas mga company sa duol ra sa atoa, 20 ka adlaw ra imong bakasyon. Swildado ka anang 20 ka adlaw apan di ka magtrabaho. Mo na gitawag bakasyon. Pero lahi kining atoa karong hisgutan, kay ang bakasyon nga gihisgutan nga pinakataas usa ka libo ka tuig ni. Sumala sa atong gibasa karon nga ang yawa nining panahona gidakop sa anghel ug gipreso siya, gibilanggo siya sulod niya ng usa ka libo ka tuig. Daghan mga tao nga naghuna-huna kining usa ka libo ka tuig. Dili ni siya nato ikatingala nga dunay daghang mga tawo nga huna-huna aning usa ka libo ka tuig.
nga mga tao nga nauna nila sa kalibo ka tuig mo pag panalangin si Ginoo, pag dumala minaayo ka pero di ka kaabot anang mga pangindaruna sa kalibo ka tuig. Apan din gisgutan nga ang usa ka libo ka tuig mao ang pagkabilanggo sa yawa. May gabi ingadto ni Ma'am P. Bakalian. Good evening kapag laom Rusty watching here Daguhoy Bohol. May gabi is tanang taga Daguhoy Bohol. Okay, may gabi diha sa mga bulanon. Daghang nakailan ako diha sa Bohol. Gikan din na sa Daguhoy, diha sa Mahayag, Barangay Mahayag, sa nalimot naman ko aning uban nga mga lungsod. Lungsod sa Danau, lungsod sa Sagbayan, lungsod sa Kandihay, lungsod sa Alicia, Ubay, Ubay Bohol. Ay daghan to nga mga pinalangga nato nga makaigsunan diha nga nakaila na sa ato ang pag kinabuhi diha sa lamang lugar as alay ko mga kapaglaw. May gabi ide ngadto ni Brother Manolo Gumanoy diha sa Pilar, sa Barangay San Isidro, lungsod sa Pilar. Nya ngadto sab ni Pastor Ron Gilaran na nagbasis sa Sirabulyones. Murag na ni siya duol sa ila ni Mayor or Vice Mayor Riyamaro atong pinalangga nga igsuon diha nga lapad kay kasing-kasing pagtabang labi na gayod sa mga buluhaton nga iya sa atong Ginoo. Padayon ta mga kapaglaom. Kining usa ka libo ka tuig nganong kinahanglan man gyud ni siya nga atong mahibaw-an. Ato daw kunong basahon ang bersikulo 10 sa Pinadayag Kapitulo 20. Bersikulo 10 nagingon siya dinhi. Og ang yawa nga nagapahisalaag kanila gitambog ngadto sa linaw nga kalayo og asupre diin ato ana ang mapintas nga mananap og ang mini nga propeta og didto pagasakiton sila sa adlaw ug sa gabi hangtod sa kahangturan. Uy, tambog naman. Kini nga gisgutan ni Juan Revelador, mao niyang pagkakita nini nga mao gini siya padulngan sa yawa. Ang pagkapreso sa yawa sulod sa kalibo ka tuig, gitawag siya nga nabilanggo siya sa gitawag nga circumstansya, no? Circumstansya. Nganong nabilanggo siya sa circumstansya kanang gibilanggo siya nga walay mga rihas puthaw. Wa poy gapos nga gitawag talikala nga nagapos kaniya kundi nabilanggo siya sa circumstansya kay nining panahon na ang yawa nag-inusara sa kalibutan. Naingon ang Pinadayag nga gidakop ang dragon karaang serpente nga maong yawa unya gidlunod hagbong siya sa usa ka bungaw nga di matugkad og ang tabo niini gisiliyuhan gi dangan ni gi kandaduhan aron nga di siya makabuhi. Sulod niya na usa ka libo ka tuig. Now ang pangutana kining usa ka libo ka tuig kanus man ni siya magsugod. Niya ipahinomdom sa Ginoo matag usa ka nato aron masabtan nato inigsugod sa usa ka libo ka tuig. Atong kahinomduman nga si San Pablo nagapahinomdom kanimo kanako mahitungod sa atong pagkinabuhi. Ingon dinhi sa libro ni Pablo sa Roma. Namoy Bible diya. Isulat ninyo ang teksto. Roma Kapitulo Kapitulo 14 8.
Ana, kita-ana ninyo. Roma 14 versikulo 8 sa may gisulti dinhi. Kung kita nabuhi kita alang sa Ginoo, o kung kita mamatay kita alang sa Ginoo. Sa ingon ni ana, mabuhi kita o mamatay, iya kita sa Ginoo. Ang tuyo sa Dios sa atong pagkinabuhi ning kalibutan na, kung natawo ta sa yuta dinhi sa yuta, nahimugso ta sa taguangkan sa tong inahan, ginatudloan ta sa atong mga ginikanan isip mga Kristiyanos nga dunay Dios, dunay makagagahom, dunay magbubuhat, dunay mahingmanggaon nga Dios, dunay Kristo nga nilukat sa atong mga sala. Gipainomduman ta ana. Ug labaw sa tanan, gisultihan usab kita nga dunay langit, dunay puyuta, naay impierno. O niya kasagaran sa mga pagpanudlo sa mga katigwangan, dudong ayaw gyud mo panghilabot sa ubang mga butang nga dili ato. Matod pa sa mga katigwangan, ayaw mo panghilabot kay basin maimpierno mo. Mo na gitudlo sa atong mga katigwangan. Ang pulong pagka-impierno, dili siya sayon. Apan sa atong nadiskubre, wala pa siya'y dapit nga gihisgutan impierno. Wala pa pod nagsugod ang pagsilot sa mga taong dautan diha niya ng impierno. Kay matod pa sa gisulti ni San Pedro, kining yutaa mao ang iyang sunugon pinaagis kalayo. Meaning to say, ni adinhi gihagbong ang yawa. Ni anang panahon na sumala sa pinadayag 20 versikulo 10 nga gitambog na ang yawa ni anang kalayo o gisakit siya sulod gikan sa pagsakit niya hangtod sa walay katapusan. Mao ni siya ang gihisgutan sa ato nga mga author sa balaan nga kasulatan nga gipahinumdom kanato, gipakita kanato unsa ang mga panghitabo ug unsa usab ang atong padulngan samtang kita nagapadayon sa pag kinabuhi ni kalibutan. Mao ni siya ang gihisgutan nato karon mahitungod ni ining pagsugod. Ang pagsugod sa usa ka libo ka tuig, sa diha nga ang pagpahimangno sa Dios pinaagi sa iyahang alagad nga si Pablo, usa sa mga magsusulat, gipahinumduman niya ang tao nga kon magpakabuhi tanin ning kalibutan na inigkabuhi nato na atas Ginoo. Kon mamatay usab kita, kanang pabilin tang naas Ginoo. Kaysa ingon nga paagi mabuhi tag mamatay, kinahanglan nga iyata sa Ginoo. Kay doon na may mga panahon man god nga ang tao moangkon ra siya nga naa siya sa Ginoo. Apan dili siya takos nga tawgon nga Dios nun o naagid siya sa Ginoo tungod kay sukwahi man ang ihang gibuhat. Muna ingon sa sulti ni San Juan, siya nga moingon, ako nakaila kaniya apan wala nagbantay sugo kining tawhana bakakon ug wala niyang kamatuoran. But pasabot naay mga tao nga nag-angkon nga sila mga Dios nun pero gitawag mga bakakon kay di man makita ang ilang mga binuhatan sa balaod sa Dios o kasuguan sa Dios. Muna nga igsugod sa usa ka libo ka tuig, gipahinumduman ta kay ang pagsugod sa usa ka libo ka tuig, unang Tesalonica 4 versikulo 16 nag-ingon, kay ang Ginoo gayud unya maong manaog gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo ug sa tawag sa mga punuan sa mga manlunda ug sa tingog sa trumpeta sa Dios ug unya ang nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Mauni siya ang pagsugod sa usa ka libo ka tuig. Manaog si Kristo nining kalibutan. May gabi ngadto ni Madeline espiritu. Mao ni mga espiritu nga imong magunitan. Pakaniya. Nagtan-aw sila karon naa sa Mualbual.
Kung masayop, Mualbual ning ilaha. No, nasa lungsod sa Mualbual. Kay may gabi tanang taga Mualbual. Gikan din his Naga paingon San Fernando, Karkar, lahos paingon dito sa Mualbual, tuyok sa Malabuyok, paingon ta balik din his sa Karkar gihapon, no, mantalungon ta mga gid pa do. Luris Solomon diha sa Barangay Rizal, Pinamungahan, mga Solomon. Ngadto ni matod pa niya sa Brad, lakaw karon. Asa maglakaw karon. Lakaw lumakaw siguro ni. Taning klarohon bi. Lakaw karon. Wow, naglingkod ako diri. Wa ako naglakaw-lakaw. Kamo gyud ha. Mga sipat kay mo da. Okay. Basta lakaw-lakaw na yung gisgutan. Okay, padayon ta mga kapaglaom. Natoy paandam daan ng awit kay medyo mura og piki tagamay itong panahon. Pipila ka magutlo gikan karon atong patalinghugan ng awit nga giandam sa atong partner. Siya maog yun, Brad, kay nakadungog man mi. Nakadungog gid sila. Tinuod yun na. Pamati lang yun mo dihag nakadungog mo, mga Solomon family. Kini si Ate Cres lumakaw. Lumakaw ni siya. O niya kining niya sa Luok Bato, mga lakang-lakang ni sila. Dili ni lakaw-lakaw, mga lakang-lakang family. Ramil Pasinyo. Mayong gabi kapaglaom igsoon gikan sa Isla Kinatarkan, Santa Fe, Cebu. Okay, kusog deta di Kinatarkan. May gabi ista na taga Kinatarkan. Atong mga magbubuhat diha, atong mga igsoon, mga higala nato nga nagasunod sa atong programa. May gabi ini yung tanan diha. Usa ka awit alang kanatong tanan nga atong patalinghugan nini nga gabi. Ang kabataan, lakaw sudunga, malibayon imong mahigala. Sa ilang una-una, wala ang kabalaka. Sa gawad mo sabot, nagpabiling ang guma. Hain na ang imong pagsabi, kung may pasulay, kung kaguoding ka mo ato. May pagsali ka ba kang Kristo? Sa kahalog isa'y imong hangpan. Atong ikasubo mga kapaglaom nga atong musika ato ning kontrolon sa pagkakaroon tungod kay gusto na to i-recognize ang atong mga higala nga nagasunod sa atong programa dito nga nais kamaturan. May gabi ngadto ni Bibit Ababun Dumin. Usa sa atong mga bag-o nga nag-comment, no? Ingon siya dinhi, good evening mga kapaglaom, watching from La Libertad, Negros Oriental. May gabi sa tanang taga La Libertad. May gabi ini mo diya Baderuel Cabanti. Siya good evening kapaglaom Raste. Okay? Salamat kayo. Kapaglaom Ruel Cabanti. Wa kumasayop ning tawhana. Anak yun ni siya ni Mr. and Mrs. Cabanti. Kay Cabanti man.
atong pasalamatan usab ang atong mga suki nga tigpaminaw diha sa Naga. O nagtan-aw sa atong programa dintunganay sa kamatuoran. May gabiin yung tanan diha mga kapaglaom. Sa kahanugin sa imong dangpan, adunay Ginoo. Sa kahanugin sa imong dangpan, adunay Ginoo. Adunay Ginoo. Okay, ang awit nagapahinomdom sa matag usa ka nato nga dunay Ginoo mga kapaglaom, no? Naagi Ginoo. Ang awit nagahisgot nga nining kalibutan atong gipuy-an ang atong pagpuyo wa ta mo tungha dinhi nga dili ta gimugna sa atong magbubuhat. Gimugna ta sa atong magbubuhat mga kapaglaom sa tuyo nga makaila pud ta ngadto sa atong magbubuhat nga dunay gyoy Ginoo. Unya ang pag-ila niini ako mong sayran sa pag-ila nga ang Dios nga atong magbubuhat mailhan nato, mailhan pud ta sa Dios nga nagbuhat kanato. Asa mo basa? Ezekiel 20 versikulo kapitulo 20 versikulo 12. Ingon siya nga labot pa usab niya na gihatag ko kanila ang akong mga adlaw nga igpapahulay. Aron kini mahimong usa ka timaan, kanang pulong timaan mga kapaglaom, nasiliyuhan kanas Ginoo. Aron ikaw makaila nga mao si Hiyuba nga inyong Dios. Nya kung imong basahon bersikulo 20, balaana na. Kaya ang pagbalaan nimo niyang adlaw, maoy pag-ila nimo ngadto sa imong magbubuhat. Kanarang mga bersikulo duha ang nagahatag og pag-ilhanay sa Dios ug sa tao mga kapaglaom. Wa ta kaila sa atong magbubuhat. May gabi dito sa nagtan-aw karon adto ni Ma'am Nisi apelyido ni Pasanan ni tan-aw ni sa programa diha sa Naga. Wa ko masayop na ni siya sa Naga. Ato ganinang tan-aw ng monitor na to diha tanan ato mga nagatan-aw. May gabi sa atong 150 ka mga viewers. Daghan na kita viewers karon nga nagasunod sa atong programa. Padayon ta mga kapaglaom. Gamay-gamay na lang gyud ang atong oras, no? Wa ko masayop, gamay na lang gyud atong oras. Apan gusto nato sayron kini tungod kay importante kinis matag usa ka nato. Now, ang pag-abot sa atong Ginoo mo'y pagsugod sa usa ka libo ka tuig. Unang Tilika 4 bersikulo 16 kay ang bersikulo 17 ni ana nag-ingon nga kita unya nga mga buhi pa kay di man tanan mga matay, kitan tanan nga mga buhi pa nga maabtan, iyang dadon ngadto sa langit pinagi sa panganod. Muna nga sa Juan 14:1, 2 ug 3 mag-andam siyag dapit alang kanato ug tuwa makaandam na siyag dapit alang kanato muanhi siya kuhaon taniya aron asa siya tuwa usab kita kay kung didhilan tanin ning kalibutana namon po'y mga tao nga nagtuon sa balang kasulatan nga anhira pod sila siyuta di sila mga tug langit paig ni sila kay kining yuta sunugon gini ulayon gini pinaagis kalayo mo na dun natay bakasyon nga pinakataas nga bakasyon kung ang tao magbakasyon siya 20 ra ka adlaw kini usa gyud kalibo ka tuig mga kapaglaom, no? Unya ang mahitabo dinhi sa kalibutan atong basahon pagsugod aning usa ka libo ka tuig tuanam tas langit gidana tas Ginoo dito ingon siya sakgaon sa pangapanganod. Unya sa unang Korinto kapitulo 15 51 52, 53 naghisgot nga ang atong lawas nga madunoton ba lisdan nig dili na madunot
Muna nga kanang atong lawas karon nga dali rang magaras. Nya dugay maayo ang samad. Di na masamad pa. Kaya di naman madunot. Ilisdag dili na madunot. Unya kaning lawas nga mamatay, ilisda nagdili mamatay. Ingon ana nga paagi, ang kamatayon gilamoy o gidaog. But pasabot wala nay kamatayon. Kay nahimo naman siyang kadaugan. Gilamoy, gidaog ang mao nga kamatayon. Ug nianang panahona ang Dios magsakgaw nato. Dili ta manglupad paingos langit. Sakgaon taniya, puphuon taniya pinagis panganod. Makita nimo na sa unang Tesalonika 4 versikulo 17. Kita mga buhi pa nga mahibilin pagasakgaon sa mga panganod uban kaniya o kita magapakig-uban kaniya sa tanang panahon. Wow, pagkanindot mga kapaglaom, no? Sakgaon di tag panganod. O nakasakay na mong eroplano din ha. Dito sa panganod, kani, di na tamahadlo kay panganod na gid ato sakyan mga kapaglaom. Mao ni siya ang tuyo sa Ginoo matag usa kanato. Ato kay numduman nga kining iyang saad mahitabo gayod kini. Ug tuan na ta dito sa langit, gidala na tas Ginoo ngadto sa langit. Karon unsa man mahitabo sa kalibutan? Isayas kapitulo 24 19 ug 20 ato ning basahon mga kapaglaom. Naamoy nasulagmaan dihagdang Biblia ato ng ukbon. 24 Isayas 19 og lahos ta sa 20. Ingon din 19, ang yuta nabungkag. Grabe yun, no? Ingon siya, ang yuta nabungkag, nagayod, ang yuta nabulag, pagpikas, ang yuta nauyog, sa hilabihan gayod. 20, ang yuta magasamparay sama sa usa ka tawo nga hubog, ug magatabyog ngadto nganhi sama sa usa ka duyan, ug ang iyahang kalapasan magabugat sa ibabaw niini, ug mahulog niini, ug mahulog kini, ug dili na mabakod pag usab. Buti pasabot nga ang yawa aning panahon na nag-inusara ra gyud siya dinhi kay guba man kay yuta. Guba ang yuta aning panahon na, ug matod pa si Jeremias kapitulo 4 23 lahos sa 27, ato ning basahon ang libro ni Propeta Jeremias. Kuyog man ni sila si Jeremias ug si Isayas sa ilang pagpanagna nga gihisgutan usab kini ni Juan Revelador. Matod pa dinhi sa Jeremias 4:23 atong basahon, nag-ingon siya dinhi, versikulo 23, gitan-aw ko ang yuta og ania karon kini awaaw og walay sulod, og ang kalangitan og sila walay kahayag. Gitan-aw ko ang kabukiran og ania karon sila ming-irog, og ang tanang kabungturan ming-irog ngadto og nganhi. Gitan-aw ko og ania karon walay tawo, og ang tanang mga kalanggaman sa kalangitan nang hawa nangalagyo. O niya sa versikulo 26, gitan-aw ko og aniya karon ang mabungaon nga umah nahimong kamingawan, og ang tanang mga syudad didto nang nga lumpag sa presensya ni Jehova og sa atubangan sa iyang mabangis nga kasuko. 27 na ingon, kay mao kini ang giingon ni Jehova, ang tibuok nga yuta mahimong biniyaan o galing dili ko at tibawason kini. Adi gini siya tiwason niya og guba. Nga maguba na lang yun ang basta kay mao ni gihisgutan dinhi. Guba ang kalibutan, ang yuta tungod ni ana
sa pagkaguba sa yuta, wala nagyusulod. Wa na'y tao, bisan langgam, wala na gani. May gabi ingad to ni lang kita. Jeep. Ano ba? Ano ba lang kita is watching. Asa ni siya karon nagtanaw. May gabi ini mo diha. Nagtanaw sa atong programa ini nga gabi. Ang Dios nagsulti mga kapaglaom nga mao ni siya mga panghitabo. Ang Jeremias 25:33 ato ganining basahon. Jeremias 25:33. Namoy Biblia din ha. Ukba na ninyo og wala isulat ang teksto aron inyong ma-review sa pagbasa. 25 versikulo 33 ingon. Og ang mga pinatay ni Jehova ni adtong adlaw mulukop gikan sa usa ka tumoy sa yuta ngadto sa laing tumoy sa yuta, sila dili pagahilakan ni paggahipuson ni igalubong sila mahimong kinalibang sa ibabaw sa naong sa yuta. Mao ni siya ang gisgutan mga kapaglaom sa balaan nga kasulatan nga ang 1,000 ka tuig mao ang kadugayon sa bakasyon sa mga tao nga matarong. Asa sila magbakasyon didto sa langit. Og kining yutaa mahimong awaaw, mahimong walay sulod, ang yawa mahimong piniriso siya sa iyahang kaugalingon sa usa ka sirkumstansya. Kanang sirkumstansya nga wala na gyud siya matintal paanang panahon na. Busa, kung imong ipadayon ang pagtuon niini, ang mga dautan nga nangamatay kay matod pa sa Jeremias, mga matay man sila, sama naman sila sa kinalibang sa yuta, wa na may muhipos nila. Ang pangutana, kanus apod sila mabanhaw? Gikan anang ilang kamatayon, kanus apod sila mabanhaw? Hinumduman na to nga ang pagbalik ni Kristo maoy sinugdanan sa 1,000 ka tuig. Diin ang tanang mga matarong dadon sa langit aron magbakasyon didto, unya human sa 1,000 ka tuig ang mga matarong ibalik dinhi sa yuta. Di inaan na sila'y kasakyan kuyog nga mao ang gitawag nga syudad. Gitawag siya og bag-o nga Jerusalem. So niyan ang panahon na, ang pangutana, kining mga dautan nga nangamatay kay mabanhaw man ka ni sila, matod pa sa Juan kapitulo 5:28-29, ingon ang Juan nga, ingon sa Juan nga niyan ang mga panahon na ang mga nangamatay makabati na sa tingog. Pagkabati nila sa tingog, buhi na. Ang nagbuhat og maayo, manggula nga binanhaw ngadto sa kinabuhi, o ang nagbuhat o mangilad, manggula nga binanhaw ngadto sa pagkahinukman sa silot. Kining duha ka klase nga pagkabanhaw, unang pagkabanhaw, katong mga nagkinabuhi nga iyan ni Kristo, matod pa sa Roma kapitulo 14:8, mabuhi ta iyan ni Kristo. May gabi ingat to ni Lyle G. Quezon. Siya, good evening kapag laom Rusty o igsuon ko sa Dios. Okay, igsuon bitaw ta. Bless life kini og sa tibuok mong pamilya. Salamat sa pagpahinumdom mo sa mga katawhan karon bahin sa gipadayag hinaot ni kamata hinaot nara hinaot ganda taas naman ikuan pagtigom sana may mubalik sa sabakan sa amahan og musimba nga siya lamang og
wala na ilain pa o nahigugma gayod kaniya bisan suwayon pa siya sa kagutom o sa kutlo sa iyahang kinabuhi, naot nga dili makawang ang tanan natong pagpangkamot nga makakat-on sa kahibalo og di makawang ang atong pangningkamot nga masuod sa Dios. God bless. Kaya salamat. Taas-taas yun yung mensahe mga kapaglaom. So, atong kahinumduman nga ang Dios magbanhaw sa mga taong dautan, no? Magbanhaw sa mga taong dautan. Pila man yun siya ka adlaw ay mabanhaw ang mga dautan nga nangamatay. Pinadayag Kapitulo 20, versikulo 5. Atong tanawon og pilay gap sa mga matarong og sa mga dautan nga mabanhaw. Niya. Pinadayag Kapitulo 20, versikulo 5. Atong basahon na. Ingon pa niya din versikulo 5. Niya, ingon siya din matod pa din og bahin sa uban pa sa mga nangamatay kini sila dili pa mabuhi pag-usab hangtod matapos una ang 1,000 ka tuig. Kini mao ang nahaunang pagkabanhaw. Mo ni siya ang pagkabanhaw. Ani mangod ng mga kaigalaan o makaigsunan. Sa panahon nga ang Dios magbanhaw sa mga taong dautan, human sa 1,000 ka tuig, si Satanas aning panahon na mugara sad. Buto sabot kay mugara man siya, manghambog na pod siya nga siya nagbanhaw aning mga dautan. Unya iyang ingnon ang mga taong binanhaw sa Dios nga mga dautan nga kanang mga tao nga naa karon nagsakay ni anang syudad nga Bulawan. Dili man na ilaha ato nang ilugon ato nang gubaton. Ug imo nang basahon ang Libros Pinadayag Kapitulo 20 gikan sa versikulo 7 lahos paingon sa versikulo 9 ug 10. Nga niyanang panahon na inigmando ni Satanas nga ato nang gubaton, mutangas na sila ngadto sa kapatagan. Unya sa diha nga ang Dios nakita niya ang mga dautan nga nangabanhaw na. Unya gimanduan ni Satanas, gilimbungan na sa niya ang mga dautan. Ang Dios mo paulan og kalayo sumala sa versikulo 9. 20 versikulo 9. Mo paulan siya kalayo gikan sa langit aron sa pag-ut-ut kanila, sa paglamoy kanila diha sa kamatayon nga mao ang ikaduhang kamatayon. Malakyas Kapitulo 4 versikulo 1 lahos sa versikulo 3. Dili siya magbilin bisan gamot ni nga sama sila sa mga balili nga mahimong tuod ug maabog yun sila kauban ang yawa ug ang mga matarong magtunob-tunob sa mga abo sa mga dautan. Karon mga pinalangga nga makagalaan makigsunan. Magpili ta. Asa man ta ani kitay mo tamak-tamak sa mga taong dautan nga mahimong abo ug kita mao'y tamak-tamakan sa mga taong matarong. Mamalandong ta kay gamay na lang ang panahon. Dunay daghan nga mga tawo nga nakalagad na untas Ginoo na miya ni sibog tungod sa mga pagsuway. Ang uban nawagtang tungod sa mga tentasyon sa kinabuhi. Ang uban nahasol tungod sa ilang mga mahal sa kinabuhi nga di manugot nga sila mga lagad. Ang mga hinungdan nga ilang gigamit ang panahon sa ilang kaugalingon pagkinabuhi nga sila wala nagipaglaom. Maghuna-huna sila nga mintras nga buhi pa ta, lipay gitag maayo hangtod nga mamatay ta kay maura mangyapon ni kamatay nato di mangyud ta gyapon maluwas. Kanang mga tawanan wa na ipaglaom. Apan higala igsuon kun atong pamalandungan, si Kristo nagakamay sa matag usa kanato pinaagi sa iyahang mga kamot.
Mga kamot nga dunay mga inagian sa lansang. Sa panahon nga nagpalansang siya, makita nimo na sa libro sa Proverbio Kapitulo 1, 24 lahos ngadto sa bersikulo 26, 28. Ningon ang Dios nga ako nagtawag kaninyo apan kamo nagbalibad kanako. Ako nang gibayaw ang akong mga kamot apan di yun mo mutagad, di gani mo maminaw kung unsay akong itambag kaninyo. Igabot unya sa inyong kalisdanan, igabot unya sa inyong mga kahadlok, igabot unya sa inyong mga pagmahay o pagbasol. Ingon ang Dios, katawan ko usab kamo. Mao ni ang prinsipyo sa Ginoo sa matag usa kanato. Busa karon nga panahon, doon na pa'y panahon sa pagbalik higala. Kung ikaw karon na malandong sa imong kaugalingon nga samtang ikaw nahimulag gikan sa sabakan sa atong Ginoo, balik ta. Ayaw hunahunaa ang mga mahal natos kinabuhi nga mupugong nato. Ayaw hunahunaa ang ato mga higala nga mulayo nato tungod kay muduol tagbalik sa atong Ginoo. Kay kana silang tanan kun ang Dios magtawag yod kanila, may panahon usab nga sila tawagon. Apan kun malimbungan ta, gigamit lang na sila sa yawa sa atong kaaway. Matod pa diha sa Lucas 12, 4:12, 8:12. Ingon siya diha nga, ang mga nakadungog sa pulong nga naa sa daplin sa dalan, mao kadtong mga tao nga gitunghaan pagkalit sa yawa. Ug ang pulong nga ilang nabati gisakmit sa yawa. Unya di sila motuo kay di sad sila gustong maluwas. Muna higala igsuon ning gabi atong pamalandungan sa atong kinabuhi. Ang Dios nagtawag kanimo kanako. Ang langit gibuksan sa Dios alang kanimo alang kanako. Atong gipasalamatan ang 200 kapin ka mga viewers nato. 223 karon nga gabi. Atong ipasalamatan sila. Hinumduman nato nga kining pagpanawag sa Ginoo sa matag usa kanato higala mulabay ra ni siya. Inigtak-op sa kaluwasan, inigkamatay nato, wa nay tawo tawgon pagtuas lubnganan nga bangon diha pagbuhat og maayo kay aron maluwas gyud ka. No, wala. Karon nga panahon buhi pata. Kung ikaw karon nagumon man sa mga bisyo sa kalibutan, matintal man ta sa daghan nga mga panghitabo sa atong palibot, ilabi na sa kwarta nga gusto ta makakwarta, pinagis uban nga mga tao, pinagi na ng sugal mga kapaglaom. Ako mo ingon, biyaay na, talik din na, maghinulsulta, muduol tas tong Ginoo, tungod kay ang Dios gusto niya ngang tanang tao makakabot sa paghinulsul ug makahibalo sa tibuok nga kamatuoran aron siya maluwas. Muna ingon San Pedro, ang Ginoo dili gyud siya langay-langayan. Sama ng uban nga hunahuna nga di pa siya mubalik. Kay kung mubalik siya dayon, posible nga walay mga tao nga iyang madala dito sa langit unya nga buhi. Tungod kay dili pa ang tao nakakabot pagbiya sa ilang mga sayo. Dili pa ang tao nakakabot pagbiya sa ilang mga kalingawan sa kalibutan mga kapaglaom. So nining gabi, wala namang kataigong panahon. Atong oras di naman gid motugot. Ang pipila ka magutlo atong gamiton alang sa atong pagpasalamat una ngadto sa atong buhi nga Dios. Nga siya naghatag kanatong higayon pagsibya sa pulong sa Dios diha sa mga katawhan nga naa silang tagstag sa kamapuluyanan. Nining gabi mga kapaglaom, atong pasalamatan usab ang tibok puwersa sa Seventh-day Adventist nga nagahatag kanatog pagtugot may tungod sa atong pag-broadcast dinhi sa kahanginan o kauban sa atong tanan nga mga kahigalaan, atong mga listeners nga nagpaminaw, mga viewers nga nagpaminaw. Utihan mo nako mga kapaglaom, wala usab ako. Una nga ang atong pag-uban sulod sa usa ka oras kapin kun kulang maghatag kanatog mga pagtulunan sa atong pagkinabuhi nga atong direksyon para gyud sa langit. Musa salamat sa inyong pagpakiguban, sa inyong pag-unong sa pagpaminaw sa atong programa nini gabi. So, ato usang pasalamatan ang ato nga mga
media missionaries nga naga volunteers usab alang sa pagduso sa buluhaton, paghatag og panahon sa pagtambayayong sa daghan nga mga buluhaton. Ilabi na ngadto sa ato nga mga kaigalaan o mga kaigsunan. Ug ilabi na usab sa ato nga kaumahan, ilabi na diha sa conference ang ato nga pangulo kapag laom Pastor Charles Nogra, atong presidente sa atong kaumahan, ug yabagan sa ato ang communication director kapag laom Pastor Lilord Arangis. Maingon mo usab sa atong mabtikon nga station manager kapag laom Pastor Efren Ortiga, ug sa ato usab nga production manager kapag laom Pastor Dwayne Clavis, o sa atong technical department, ang atong partner rin sa studio nga mapahiyomon kayo. Salamat sa inyong pagpakiguban, pag-unong usab, o nini nga gabi makapaglaom mo naman taigong panahon ato usahan ang pagpangamuyo ngadto sa atong buhi nga Dios magamputa. Dios nga magagahom ninintak na sa gabion, salamat kaayo sa imong pagkamayo kanamo. Salamat sa imong dakong gugma. Diin ikaw naghatag kanamo og panahon sa pagpahat sa maayong balita. Naghangyo kami kanimo Ginoo nga ikaw magapanalangin sa mga pulo nga among nabati. Nga ikaw nagapahinumdum kanamo nga adunay langit nga imong gitagana kanamo. Adunay bakasyon nga usa ka libo ka tuig. O kana nga bakasyon o sa kalibo ka tuig mao nga mong pagpuyo niya ng langit nun nga puloy-anan nga imong gitagana alang sa matag usa. Human yan ang sa kalibo ka tuig Ginoo, magapadayon kami sa pagpuyo nga ikaw mao nga mong kauban sa tanang panahon sa wala nay katapusan, kay dili naman kami makatagamtam og kamatayon pa. Panalangini sa pinasahi imong tanan nga mga anak ni taknaas gabion. Giyahi sila o Dios sa pagbag-o sa ilang kinabuhi. Uban kanamo nga makasiguro kami sa imong pagpadayag niya ng langit noon nga puloy-anan o kinabuhi nga walay katapusan. Nining gabi panalangini imong tanan nga mga anak dunay mga balatian. Ayuha sila o Dios bisan anaa sila mga balay puloy-anan o sa mga balay tambalanan. Ayaw sila kulangi Ginoo. Hatagi sila sa maayong panglawas. Mga problema, tabangi kami Ginoo, nga masulbad kining tanan, malipayon kami sa pagpagidugtong kanimo sa panahon. Pasaylua mong daghang mga sala, gipangayo na mo kini pinagi sa ngalan ug gahom ni Jesus nga among bugtong manluluwas. Amen. Wala kita igong panahon sa ngalan na lang sa kinatibuk ang puwersa dinhi sa EWR kini nibus nga lagad Evangelist Rusty Kuhoy mo sultig mo ingon samtang ang tao muhilak kana nagpasabot nga wala pa makubsig paglaom. Dalaygon ang Dios mayong gabi Pilipinas. Ang takna hapit na, ang takna hapit na. Higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kami temporaryo nga manamilit og magapadayon sa pagdapit kaninyo hangtod sa sunod nato nga pagsibya sa samang takna ug sa samang higayon dinhi lamang sa inyong paboritong istasyon Adventist World Radio Toledo. Ang takna